Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapitsa 29 na buwan sa Abril tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga makigsunan na pipila ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo nakasugod na kagahapon na pagbaligya og bugas humay nga tag 20 pesos ang matag kilos. Straight to the point. Isugda na mga higala didto sa lagyong lugar ang tag 20 pesos nga matag kilo sa bugas humay. Tag na po ka kilo ang mapalit. Doon na lang mga higalay sektor nga mao'y makapalit ni Indayken. Ya tag na po ka kilo ang matag simana, no? Medyo kubinta-bintaha na gyud ni mga sukid tig paminaw. Ang uban mahigala mo ingon nga kinini ang basin og unsa nang bugas ha. Na para nako basta bugas na kumbati na na. Ha? Atong pahimuslan kanang maong pagpamaligyag bugas kaya nahibaw ta, no? Ang mga kabos na itong mga kaigsunan karon kini ako practical ning ako kay hibaw ta mahigala di man lalim sa mga kaigsunan to mga kabos og dunay maka-avail ta ni barato palita, no? Atong paliton ang baratong bugas aron nga kinini ang makapahimus ta pahimuslan ninyo maayo kay wa ta mahibaw og kutob ra na sa mayo 12. O asa ra ka kutob ng maong bugas kay kinini ang kahibaw ba ta mga higala og ang mga kaigsunan nato mga kabos ang atong mga kaigsunang Subuanon ang tanan nga naminaw sa tulumanon karon Clarix man na kayo mga kahigalaan nga atol na gid ning campaign period nga nagkaduol na gyud ang eleksyon mahigala mao pagpamaligya sa bugas humay. Straight to the point. Kana hinoon naa mga nang bugas ako di ko mosaway ng bugas kay okay na basta bugas okay na bisa pa gani og unsa nang kuana wa may baho ng bugasag na ay baho puti man nagdili basta kay makaon man na okay kay kana ganing bugas indikin numdum kaday nga dunay nasakpan nga bugas nga nangadaot gilubong paglubong may galagi kubkub pa magani ngano man pagkaon ko na sumo kana nga pahimuslan nato ang panahon nga naay bugas total kana siya bugas ang barato tungod na po na sa atong buhis. Straight to the point. So ayaw ninyo kunahunaan nga nakautang mo kabubuton sa gobyerno tungod ana mong bugas. Iluto tas to kagaling mantika na ng kalakiha, no? So ang ato ana, kay gisuod man tas bulsa. Ato pud silang isuod bulsa. Kumbati ra, palit og bugas, Ismail gamay, pero inikabot sa eleksyon, ang angayang butuhan nga mo atong i-shade dito sa buluta, mao gyud atong ituman. Straight to the point. Dili kay ni tumanta o kinsa ibutang sa baluta tungod kay dunay bugas. Kay kini mahigala gidua-duaan man ta ini. Prangka-prangka pagka-istorya gipuyok-puyok ka ba, Gipatuo ka nakautang ka kabubuton sa imong kaugalingong kwarta. Kay buhis man is katawhan mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Ang tapal ni ini kay kinsa bagoy negosyante magabaligya anang bugas nga tag 20 mga kaigalans puhunan pa lang di magsilbi gyud, no? So mayabong negosyante ana. So gobyerno may mamaligya kay aron nga mataplan. Asa man og itapal ang gobyerno? Kwarta sa katawhan gihapon. Straight to the point. Pero butaga tagan tanig pagtagan sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang National Food Authority sa Central Visayas di patanaw usab sa mga bugas humay sa ilang buliga nga gipang distribute mga sukin tig paminaw. Kinsa may ilang giimbitar day pag patanaw ani. Wa ta papilag patanaw sa DWHP.
Wata pila og invite nila nga makatan-aw unta po ining maong bugas. At ang pagtagad rubuntaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, usa ang patay, usa ang naangol sa insidente pagpamusil sa may barangay Candiis, lungsod sa Badyan kagahapon. Straight to the point. Usa sa gipusil na sayran nga leader sa nidagan pagkamayor og konsihal sa usa ka barangay. Straight to the point. At pagtagad sa karon nga buntaga manghigala kay ni anaman. Unsa man ni ang namatyan ini politika? Kay leader man is politika or dunay laing anggulo ani. Tagan-tanig pagtagad do buntaga sab subad uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang usa ka graduate sa University of the Philippines dinhi sa Sugbo apil sa 7 nga nakalas atol sa engkwentro sa militar o sa New People's Army. Straight to the point. Dito sa may barangay Tapi, Kabangkalan City, Negros Occidental. Straight to the point. Luoy taon mga sukid tig paminaw no. Ako naluoy ko ining maong tinun-an. Mo ni nakaanhi sa ato inday kin. Dili sa ato no. Nakaprograma ni kadali no. Oh, kini maong tinun-an mahigala kay do naman sa programa matag Domingo kaniadto no. Nakakuha na siya, nakaprograma ni. Kini mikroponohan din eh, nakaanhin ni. Pero sa untaman mga kagalaan nga ano kani hitabua na niadto mahigala sa Negros ug matod pa na engkwentro sa militar. Usa siya sa mga namatay, mga sukin tig paminaw. Ako naluoy ko ining maong bata kay taas po tag future mga kagalaan. Graduado mahigala sa University of the Philippines, kaila ning Buiki. Kinis Buiki, UP man sad ni. Iyang amiga tao ni mga sukit tig paminaw, pastilan. Nagkaabot pa mo ani sa UP Buiki. Naluoy ko kay kanana ang taas po tag future ba. Ikaduha, mas naluoy ko sa ginikanan taon. Nga naasagi pa eskwela nga ilang anak unya unsa ning hitabo mahigala. No? Sus, di na to masabot no ang panahon mga kagalaan. So sige lang, ato na sang respetaran unsa tong iyang prinsipyo sad mga higala tungod kay iya man sad to apan murag na sayangan ta sa kinabuhi mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usa ka lalaki mga higala ang niya mga higalay kini ni ang gaantag pagtagad mga kagalaan kay usa ka lalaki nag-viral sa usa ka video human gitukob ang bukto ni ini sa usa ka buaya didto sa Zamboanga, Sibugay. Apan maayo gani kay naluwas ra in taon kini mong lalaki mga kagalaan pag-abot sa tag-iya sa buaya. Straight to the point. Dito may mga pulis nga nangadto man nasan mo kihol. Kuyawa tong hitabo mahigala oy. Tagan-tanig pagtagad rubutaga sab subad-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa abroad, conclave o ang proseso pagpili og bag-ong Santo Papa sugda na sa Mayo City. Subay sa nauyunan sa mga kardinal no nga mao mahigalay magpapili o mopili og Santo Papa. Kay ang tanan kardinal qualified man mahigala nga mahimong Santo Papa. Depende na kinsay butuhan mga suking tigpaminaw. Kini og uban pang mga eskwelanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the Ang point. Sugbo mahigalawa ni mailado nga sa natats politika magpinusilay. Dini pareha dito sa Masbate, dito sa Mindanao area, doon na mahigalay madugoon nga politika. Din sa ato, ang napaubos sa Kumilik areas of concern in Lekin, ang Mandawi City, napaubos sa Kumilik area of concern, ang Daan Bantayan, ingon man ang lungsod sa Argao o ang lungsod sa Dalaget. Straight to the point. Gipaubos sa Kumilik areas of concern. Kay kini mangong Mandawi neck and neck ang kumbati sa dinha between Mayor Jonas Cortez o ni board member Junkie Uwano, no? Kumbati sila diha sa Mandawi. Dito po sa Daan Bantayan man day. Daan Bantayan mausad no, kumbati sad kay dito. Diri pod mahigala sa may Argao mausad no. Close fight sab diri sa may Dalagit sad mahigala, close fight sa diay, no? Mao nga kini ni ang kinsa man ni mga nanagan ani mga lugar close fight man ni mga higalang maong mga lugar pero dili sa may Badyan wa man kay ko kadungog nga inana ka close ang kumbatis politika o niya kini wa man ganit ni mapaubos sa under sa yellow category sa Commission on Elections ngano man nga doon na may namatay ron mo na akong gusto mahibaw-an kung unsa man ni politika gyud ang hinungdan ani or dunay laing anggulo ani kay doon naman mahigalay namatay o sa ang naangol ngano man ning hitabua
Ato sa niya pa kwantong gamayng video dong be. Saan tong hitabo anong? Kani. Be sige kuno video kuno Nims. Gamay lang Nims. Kani. Oh. Kwan lang black and white lang. Nay audio ni. Nay audio. Pulis. Oh. No? Tawagi pulis daka mo diri na naginubutay diri sa basang pangpang gipusil siti sani og siglin patay gisglin. Naapatid to. Wa pa to mama. Hoy pulis taon tabang mo. Nay duwa. Palihog kog live be. Ay. Palihog ko kuan sa kaning palihog ko og nagkurog ko oy siti sani na pusilan si Glenn balog mabuhi batos Glenn antikristo patay na Ginoo tabang Lord Ginoo nagkurog ko siti sani o napusilan na duha ka tawo nga kuan armado nagbunit og duha jud ka motor aus ka motor duha ang sakay ti no Gidool mo ato te? Wala ko naka-video ato. ano po siti sani gipusil atong duha ka nagmotor nga nagbunit nanghatag ni sila bugas ni Jerome te. Hoy Ginoo. Wala mas Glenn diha. Si Glenn na. Ay, patay na. Patay. Hoy Ginoo ipalihog kog shirt post. Mga pulis ba dyan palihog tungas dire. Ako ang apil mo ko. Hoy Ginoo nagkurog akong kamot Ginoo. Katulad na nindate, nagtakita. Katulad na. Tinda ba gutong gidala atos likod nga mga armas to? Si Glenn Antikristo to te. Glenn Antikristo na siya na? Glenn Antipuesto balog mabuhi ba to? Nahinagpan ninyo? Palihog shirt post ninyo sa nananaw day palihog ko day Badyan munisipyo o ba nang nagkurog na ko police station palihog ko gata. Ito sinambot pulis dito sa cellphone. Nang pulis ko at simpo na. Si Tisani o napo sila nas abaga. Si Glenn Antipuesto. Glenn Antipuesto balo na mat. Ato lang gi blur gi black and white na nato ni kay ngilagit dan ang dugo. Si Busing may padad ano si Busing. Mga leaders sila sa politika. Dadon ni Busing. Ambulansya Badyan balik may ko ana. Ito akong cellphone dito ka na. Ay wa pa yung nagkurog na ko oy. Ano number si Silas? Si Uy, kanang amo magsid ana nga. palihog ko na napo silang dres basang pangpang na ay duha ka motor nga usa motor. Nagilikitan ang iyang duha bagto ang no. sakay. Jen si Papa Limo napo silang Jen. Ano na duha? Ay, di mo malisa? Di mo malisa ka na nangamatay na sa nawas Glenn. Hari pa ta. Buyod na. Si palihog kog shared post saanan police station ba dyan palihog kog ambulansya dire. Isa man na. Ati maloy nag-live ko. Nagkurog-kurik uy luoyan ti sani oy ti kaning kamot. Graphics maayo. Lagi na uy. Madala, buhi pa sila. Hoy palihog kog ambulansya kay nag-agulo pa si Glenn buhi pa si Glenn. Abusan lagi no eh. Tawag duki ko sa duki. Ha? Dili ay naman tay wala pa man ang Badyan police. Police station palihog kog contact ninyo kung kinsay maka-contact sa police station Badyan. Palihog ko kay way mo dalaan ni hospital kay unlock busan. Palihog kog shared post ba kinsa man eh. Nananaw ninyo palihog kog contact ninyo sa kuan. Huy Ginoo tabang Lord. Di sani usog dawal. Mao ni may kalagi buatan ang kwan. Kinsa lang ko di man makita go. Ang bukton tungod kay kwan ang dugo. Emergency gyud. Napos Glenn oy nagagulo pa ipadali ang ambulansya si. Nakagulo na di naslikod sa kuan si diri dapit sa dikir. Dito sulod mo dito dong sulod. Kisa man ni si Jins papa nimo na igos abaga. Palihog kog shared post bay si Glenn antipuesto na siya dong antikristo. Antipuesto na po sila nag-agulo pa balog buhi pa ba ni. Ang kontakan ninyo dito kuan. Kay dito man padulong layas. Diri man. Tos dalagit ang duwa. Naka-picture pa man ko. Naka-picture ka sa laki rin. Picture pa ko sa motor ko. Oh, maayo naka-picture ka rin. May ko puntay contact go. Hoy ganihan na. Kasi pa ko kulog manamay ang mga bata dagan kay sa. Adi naman na bata rin kanang kuan ana rin. Sa Badyan ni mahigala. Tundo ka motor dong nag-angkas duha ka lalaki. Duha na nagpaligo ko kuri tutukan ko niya na pagbuto-buto. Pag dalagan mo diha. Nasyagit ko. Ako kung kalubasan itong naimurag day karton sa likod. Ako kalupasan. Naigos papa nimo dong? Nasa abaga? Gipusil ito na inangagid rin daw kapag sila atbang man silang Glenn. Si Kuan, si Glenn, balo nag-agulo na intano ambulansya, palihog kong ambulansya in town dres, basang pangpang na duha kalaki nag-angkas sa motor nga nakabunit, naka-helmet, to adalagit dalagan, palihog kong kontak sa dalagit.
police station nga pa ako anang tong duha ka plate number ko kakuan ka. Naalag dili mga stress pero makuha lang motor kay napicturean ako kay kaduha naman. Nagkaduha man to na speaker. Pag speaker ron nga ingos manang mangutang na puntaan eh. Nga mao ang kaduha naman jud nagbalik. Paligog shirt post bay. Gipusil si Titi Sani. Si Titi Sani na igo yung. Si Green pa balos buhi pa bas Green intaw na igo oy. Buro ka upat man to oy. Nampuha kami mga bono kani igo. Green ang si Cristo. Na ikaw na katong laki nga nagkarga do ka bo. Speaker nga sukat mo ganiha. Yung kuhay ganban man ron nga man pabuto. Kay number sa pulis. Wala ko number na. Palihog kong kontak sa police station pang nakadias matutinaw pang. Si Rupa. Palihog mo inapisog tong duha. Tawagi ko. Ayaw na sila kay sito na kadi. Palihog shared post na main shared post ni 16. Okay, ato i-check sa Pulaw ro may gala ni hitabua karon. Unsa man ning kalakiha may gala nga ang 4 areas of concern nga gipaubos og yellow category mahigala sa atong kumilik diri sa Central Visayas. Mao man lang mahigala ang usa ka syudad manghigala sa Mandawi, ang Daan Bantayan diri sa may norte, diri sa south sad mahigala ang Argao ug ang ingon man ang Dalaget, no? Kining badyan no man ni maapil ngano man ning nainani man hitabua. Atong i-check mahigala ang report, no? Initial report una, Pulaw ro. Yes, unsay atong mga initial nga nakuha, Radyoman Paul? DYHP RMN Report. Radyoman, Atty. Rupil, ang atong investigative team, mo na mo okay pag-ayo ron, kung sa'y istorya yun ani, kaya atong kapulisan nag-investigar pa, no? Naginig maong pagpamusil. Alas 4:15, doon ay tawag sa ilang sila po, Atty. Rupil, nagpaibaw nga doon ay gipamusil sa may Purok Tambis, no? Kining gitawag nila nga Barangay Candiis, no? Sa Purok Tambis sitio Basang Pangpang. Anong gitawag mig Basang Pangpang, no? Sige siguro ikabasa ilang pangpang dito Atty. Rupil, no? Barangay Candiis, mountain barangay na ni Atty. Rupil sa lungsod sa Badyan, no? So pagkadawat nila ang ilang buwan, ilang lugar. Okay. Naputol. Okay, kuan sa Paul. Pangita sa sakto nga kuan Paul, sakto nga pwesto Paul para matinaw ang atong pagpadangat sa atong report, no? Sa man kalakiha marang ipatan-aw to ni mahigala usa bagid politika bagid ni ka mga leaders man ni matud pa manghigala sa politika. Or baka dunay laing anggulo sa ani. Kasi ako nag-ingon na wa man ni mga kahigalaan mabutang gyud sa kumilik area of concern kining maong lungsod sa Badyan. Pero basin tuod og init sa gayong politika diha, no? Ato tagay pagtagad mahigala. Niining okay na si Paul sa tuloy niya. Yes, go ahead Paul. DYHP RMN Report. Sa Atty. Rupil, ato ning ipangutanaw niya sa atong kapulisan Atty. Rupil wabay kalambigitan sa nagsingabot na eleksyon, no? Karong Mayo Atty. Rupil kini maog pagpamusil do na balay personal nga away pan ganong gi-apel man nilang tigwang, no? So ato ning subayon kay ang atong kapulisan imbestigar pa sila hangtod karon sa diyang ato ning gihimuan og initial nga follow-up. O kining namatay, mao gyud si Guillermo Sabala Antipuesto. 45 anyos ni siya, Radyoman Atty. Rupil, taga-sitio, Tagaytayon, Barangay Candiis, lungsod sa Badyan. Igo po ni si Lolo, no? Kini si Santos Kalunsad Ambrad, 23 anyos ni siya, Radyoman Atty. Rupil, sa ni siya kamag-uuma lang diha sa ilang lugar. So, nikalit nag-abot kini enduro type nga motorsiklo, doon ay box diri sa Luyo, o na ang pag-describe sa mga saksi, o niya, namusil diretso. So, ni ma-identify sa mga tawanan, kay putos kayo ang ilang naong, o ito'y sulti ni Lanay, nagaratol-ratol in taon sila, Atty. Rupil, dito sa area kay Bukid Mali, o niya, nag-live lang sila sa ilang Facebook, o niya, may nalang kay nasa dayo nakatawag, gawas ining nag-live-live, apoy nakatawag din sa atong kapulisan. So, pag abot dito sa kapulisan, siyempre, paspas kayong paghitabo ang suspect sakay ining enduro type ng motorsiklo Radyoman Atty. Rupil, nakabiya na subay sa Japon dito sa Mountain Barangay nga ilang yung lagay nga mulapos
o lungsod sa Dalagit. Mao ni atong paatyan sa atong mga suking tigpaminaw Attorney Rupil ang atong investigative ani atong subayon kung kinsay kontra aning namatay no kay urag siya magay tumuog tuyo ani pital gyud nya kini si Lolo Santos na igo lami ang iyang bukton Attorney Rupil na makita pod sa video no nagkadugo in town nagbatan lang og sinina kini iyang nagkadugo nga bukton. So kay naman kabukid naman ang lugar Paul, bukid naman ang lugar tuyuan po sila og adto Paul ug wa man lay dako-dakong hinungdan ani Paul. Na posible nga personal grudge kay og maghisgotag politika Attorney Rupil mga kuano man dia mga parinter man lang nanagan dia pagka mayor. Adi po ta kay bao no kung panalitan og unsa magaling depende lang gina man ato susihon na karong nga taon Paul unsa nang kalakihan na diha gyud. Ang manay atong investigative team ni kanay uban nga managan Paul managsuon managan mga kon magkontrahay magpinusilay pa magani. Amo na ito ipagutan na Attorney Rupil sa ato pong kapulisan no kay ilaman ning investigaran pa so ato na ipagutan na nilapita kay mismo mga listener na to wa man sa gihatag noon nga feedback na nagkagubot-gubot ni sila diha since sa mga nanglabay pangdagang mga eleksyon no so ang ato investigative team maunay mo investigar pag-ayo dito sa area no anong gipatay man ni si Guillermo unsa man joy posibleng motibo so mao ni atong gustong masayran Attorney Rupil samtang ang atong kapulisan wa pa makahatag og update ato niining maong nga pagpamusil so mobalik may karon daw Attorney Rupil no uban ako si Speed Pilot Jesus Mamapong ako inyong radyoman Paul Lauro DYHP Tatak RMN Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.